Mao na ni atong giluto nga scramble with egg nya day hinatag sa pag-umangkong guys. Kana kon na rice, na butter, marami. Okay. Manito ata guys. Ano na tayo itong scramble with gatas. Okay, ano ta? Lang ta guys. Busing. Ito boss. Ano ta guys? Okay. Ito guys. Nga maroning atong niluto ba? Egg with gatas dito sa lungsod sa Matalo. Okay. Yes. Egg with gatas dito sa lungsod sa Matalo. Okay. Ito, good luck. Happy Sunday to all my family.